Maayong hapon, maigsoon, kami di ang mga youth aron magsangyaw sa pulong nami dire aron magsangyaw og libre lang man kini. Wala kini bayad mga igsoon og ang ako i-share sa inyo ang kinabuhi sa imperno. Ako maigsoon wala ko kaadto sa imperno pero naa magod na sa Biblia nga ang imperno grabe kinakangit-ngit, walay kahayag, walay kapahulayan dito. Torturon jud ka sa mga demonyo mga igsoon. Kay dito magod sa imperno na nasa Bible nga kung ikaw once nga nagpakasala ka, once nga giuna nimo ang kalibutan, giuna pa nimo ang pag-TikTok, pag-ML, mga trabaho, wala kay time sa Ginoo maigsoon. Puro ra ka trabaho, wala kay time sa Ginoo. Monday to Friday, diya trabaho ka. Saturday, diya magtrabaho po ka dapat Sunday magsimba ka sa Ginoo na kay time sa Ginoo magampo ka kay kung wala bitaw ang Ginoo maigsoon, wala tay mga blessing, dili ta niya taganog kinabuhi. Dili ta niya taganog kinabuhi nga malampuson. Nata diri sa kalibutan aron gihatag ta diri sa kalibutan maigsoon aron kay naay plano ang Ginoo sa atoa. Gusto sa Ginoo nga makabalo jud mo nga siya nga hapit na siya mobalik ug ang imperno maigsoon nga grabe kay ka kangit-ngit walay kahayag. Luoy kay ka didto kay torturon ka sa demonyo maigsoon. Wala kay kapahulayan. Dili ka mo tawag og mama tabangi ko diri mama sa imperno pero wala. Ulay naman ang tanan. Sa napaka sa kalibutan, nagpaka sausaw ka diri sa kalibutan, giuna nimo ang disco, inom. Kina sa Bible nga mag-andam na ta kanunay. Dili ta angay nga ikon para to ning kalibutan kay kini ang kalibutan maigsoon lumalabay lang kini. Dili kini siya forever nga atong mapuy-an kay ang tao po diri maigsoon mga matay man pod. Mga matay diri maigsoon. Og nag-ingon siya diri sa Galatia 5 verse 21. Ang palahubog pagpatuyang og uban pa nga sama niini. Kipasidan-an ko kamo karon sama sa akong kipasidan-an. Kamo kaniadto nga ang mga nagbuhat niining mga butanga dili makapanood sa gingharian sa Dios. It means dili ka makasulod sa gingharian sa Ginoo. Kay nasige makag-inom, wala kay time sa Ginoo. Bisan pag-ampo, wala nimo gay bali-bali. Bisan pagsimba, inig Sunday, wala gyapon. Kay dito man ka sa kalibutan. Giuna pa nimong kalibutan, aya pang Ginoo. Kung mamatay lugar ka maigsoon, aya pa lugar ka maghinulso sa imong mga sala. Kung tigulang na lugar ka maigsoon, aya pa lugar ka mo maingon nga Lord pasaylo ako dapat karon maigsoon nga nakadungog mo sa pulong sa Ginoo. Dapat nga maghinulsol mo sa inyong mga sala. Dili kay baliwalaon nang nimo ang pulong sa Ginoo na ay Bible diya. Na ay Bible maigsoon nga nag-ingon diya sa matinud-anon nga mga pulong nga diya nga makabaton ka og kaalam diya sa Bible nga diya gyud ka makaingon nga ay tinuod din nga bawal magsimbag mga Dios, bawal din maghimog mga rebulto. Kanayon sa Exodus 20 verse 3, ayaw ka mo pagsimba og laing Dios gawas kanadto. Niyon siya nga dili ta magsimba og hinimo lamang sa tao. Dili ta magsimba nga naghimo sa tao nga kahoy, simento o bisag unsa mga bato. Kay dili man na sila Ginoo nga ato yung Ginoo nga tinuod. Kung ang atong Ginoo jud nga naa sa langit, nagulat siya nga mobalik ka sa iya kay ready kay ang Ginoo maigsoon nga mobalik ka siya kay all the time nga maginulsol ka pasayloon ka sa Ginoo kay ang Ginoo mapasaylo sa iyang anak kay gihigugma mata niya tanan. Kay ngo sa John 3:16 kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod niini gihatag niya iyang bugtong anak aron ang moto kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. Nayon siya dito, kumutuo ka sa iyang anak nga gibutang diri sa kalibutan,
dili ka maka-feel og mga kasakit dito sa impierno kun dili makabaton ka dito sa langit og kinabuhing dayon nga malipayon walay kaguol. For example, ikaw, ikaw nga anak tas imong pamilya nagpakasawsaw diri sa kalibutan. Nagmatinud-anon ka diri maigsoon ay nagmatinud-anon ka sa Ginoo maigsoon nga napaka diri sa kalibutan. Pero imong pamilya unsa lang gibuhat nagtrabaho. Bisag ingon pa nimo sila nga mapa magsimba tag Sunday pero wala. Giuna man nila ang pagtrabaho. Giuna nila ang pag-ato sa Gaisano Mall, mga unsa ba lang ilang mga paliton nga walay pulos nga kana nga sunugon na gihapon na sa pagbalik sa Ginoo. Kay sa pagbalik sa Ginoo, ayang kuon katong nagmatinud-anon nga yang anak. Dili niya kuon katong bitong nagpalahubog diri sa kalibutan nga nagpakasawsaw diri sa kalibutan, nagdiskuha, mga babae nga walay klaro nga siksik kay sinuotan pero nagsiksik sinuotan pero wala nagtinud-anon sa Ginoo. Wala sila nagsimba kay gigamit man nila ang ilang kaugalingon diri sa kalibutan. Di ba? Lain kay na sa pananaw sa Ginoo. Pero kung ikaw andam ka nga mobalik saya, pasayloon maka sa Ginoo. All the time nga kumaingon ka Lord, pasaylo ako Lord sa akong mga sala sa buhat sa hunahuna sa mga baban ako nga gipang istorya sa akong isig ka tawo nga nasakitan na ako siya. Kung maginuso lang ka, pasayloon maka sa Ginoo. Ang Ginoo dili siya sama sa tao. Kanayon siya dahil sa Deuteronomio 18 verse 10 to 12. Walay bisan kinsa kaniyo nga maghalad sa iyang anak nga lalaki o babaeng pinaagi sa pagdaog sa kalayo o sa mga mahimong mananag na magbasa sa mga ilhanan pamanaghoy o sa lamangkero o magbangon sa mga patay o mga kantador o pakigkuyog sa mga espiritu o nga mangita sa mga patay kay bisan kinsa nga magbuhat ni ining mga butanga dulumtanan ngadto sa kang Yahweh ug tungod ni ining mga dulumtanan butangan gipahawa sila ni Yahweh nga inyong Dios gikan sa inyong atubangan. Di ba ulaw jud kayo nga ingon ka sa Ginoo nga diya sa tubangan sa Ginoo nga iyang kapahawa kay wala ko kailan nimo. Kay nganong wala kailang Ginoo. Kay diri man ka sa kalibutan. Wala ka rito naghalad sa Ginoo. Wala ka naghalad og mga ikalipay sa Ginoo maigsoon. Kay mentras napakadiri sa kalibutan, buhata ang gisugo sa Ginoo maigsoon diya sa Bible. Dili kay kalibutan ray mong unahon. Kay pag abot sa rapture, bungkagon maning kalibutan, dili man ni siya forever. Kay bisan unsaon bitaw sa mga Christian karon nga nagsangyaw pero ang uban nga mga tao wala nila gibali-bali ang pulong sa Ginoo kay nganuman ang ilang una diri sa kalibutan. Nga na problemahan sila unsaon sila mangitag kwarta, wala sila kabalo nga kung mangayo ka sa Ginoo, kung magampo ka sa Ginoo hatagan man kaniya. Kay dili ang Ginoo nga sama sa tao nga dili mohatag sa tao kay na may uban na mga tao nga dili mohatag og mga unsa-unsa pa nga diya maigsoon. Ug mitas na pata dire maginulsol ta sa atong mga sala kapit ta siya mobalik. Ug mora to ko i-share sa inyo maigsoon nga namoy masabtan sa akong giwali og salamat.